Dugay-dugay jud nga panahon nga wala ako kabalik aning lugar ah. Now this is the time. Boss! Uy! Unsa man? Boss Marky! Boss Marky! Kinsa man ka? Boss Marky! Boss! Uy, tipa, uy! Boss! Unsa man na? Gusto ko mapil sa iyong grupo, boss! Gusto ka mo apil sa among grupo? Oh, boss! Unsa ni trabaho nimo karon? Wala dyan, boss! Wala ka trabaho? Wala, boss! Sige, apilon ta ka. Pero anong ito mangkay ka? Alangan, boss! Isa ka semana naman ko nagpaabot ni mo din, eh! Mao ba? Oh, tinuod na, boss! Nagtilatalagi kong payong ko, kay payungan ta ka! O sige, dawaton ta ka sa akong grupo. Salamat, boss! Salamat, boss! Punya, tara na, boss! Ha? Unsa tara na? Mato na tailahan na! Mo ato ilahana ingana ang suot nimo? Nakahubo kag t-shirt? Unsa na, boss? Dili ko musugot nga wala kay suot. Kani, kita kani? Oh, boss! Suotan ni. Mo ni ilhanan nga apil na ka sa grupo nako. Aniya! Okay na to, boss? Okay na kayo to, boy. Unya, tara. Tara na! Payong. Laugaw. Bantog ra day nang itom kay sa kasimana day ka nagulat sa kuha diri di ay. Wa ka nagbutang sunblock sa imong lawas pod. Wa yun, boss! Agoy koy. Tara, larga na. Boss! Kambyo ta, boy. Kay masangin diri, ganahan ko sa hangin diri ba. Abot na ta, boss! Abot na. Abot na, boss! Okay, tara. Boy, palungang payong ragod. Unsa man do, boss? Palit ra tag bagong payong unya. Tara. Grabe laaya, Judani oy. Dimingaw na kong pagayong lando ba? Ikaw rabday gila ay jong. Nauna ha, dugay na ko na byudo. Mas gimingaw ko ni Bibi Marky. Sa hingon nimo ana? Wala. Wala, oy. Tarong-tarong di ana. Haw, tarong-tarong nga lang jud hana kay basig nagisgot ni bugag marke diha ron. Napabayan na atraso sa muat ni Agi. Awa na kapang hinlo ni Junon ta diri ah. Abi manakog si mubayad sa bill. Bastos ni si Marke with respeto sa mahan. Sige lang pa. Bantay lang juga ha. Marjong! Marjong! Uy, Marjong! Lando? Lando! Oh! Lando! I've loved you only in my mind, but I know that there. Dugay-dugay yung tawa nakita Lando ba? Grabe, nagkadugay, nagkalami mga Lando. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is flowing. Ako yata nga regalo ni mo ba? Ang sama na Lando. Advance happy birthday! Uy, December pa man birthday na ako. Advance gani! Pagkatuy-tuy, kasurti dyan ako ni Mulando eh. Tara, manglingkod ta dito ata. Ang binang manok, bi. Dili. Come to Papa. Dili po. Dili ko. Sige, dili ah. Gana. Nya dili mong paalando. Salamat sa manok Lando ha. Gimingaw ko ni mo pag-ayo Lando ba? Boy, ana ha? Okay, pero what if kung mamatay? Aw, kung imuhan ng patyon, ikaw dyan akong kilawon. Ay kabala ka Lando. Buyo na to ni. Hello, motherfucker. Ay, tepa. Dol. Wala mo ni kente para. Langan, boss! Wala mo ko na mo tagay! Daro, suotan eh. Suota da yun. Let's go. ਗੱਡੀ ਲੈਂਬਗੀਨੀ ਪੀਲੇ ਰੰਗ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਏ ਚਲਾਵੇ slowly. Putik! Si Marky man yun! Ang manok! Ha? Ang manok, Jong! Pasensya na Jud, kay mas emergency ni, kay na si Marky. Kumusta? Misuroy na puday ka diri ha. Bibi Marky! Putik kamayhan. I miss you! Kabalo ba kang hanapan ni atraso? Ang manok, Jong! Nga naman ni mo gibuyan! Ay, nagdagang storya Lando. Dili ka sa akong kilid, bi. Ay, kakuan ba kay na si Marky na pa ni atraso sa amo, ha? Love shoot ko ni mo, Jong. Aw, ikaw pa? Lando?
Unsa man, hulataw na to na si Marke. Mo nang ganahan ako sa mga baby Lando. Lando nung nakadira. Alangan, naigugman ako ni Marjong. Ali dere, ako'y busing nimo. Di na ko nimo pwede mapugngan. Puti kamay. Nay kwarta dire oh. Bisan pag imo kong bayaran. Ha, kulataho na gid siguro na to ni. Total daghan naman ta. Impas jud ka karon Marke. Marke! Uy! Butik kamay, it's my first time. Kinsa na? Pagkatibay. Unsay trabaho na ako karon, boss? Trabaho nimo? Bag-uha si Lando. Baguhon, boss? Bag-uha. Okay na ba na yung suot? Dili chen, dili ko musugot ni una na ang suot nimo. Kita ka ni? Mao ni ang t-shirt nga suoto nimo. Nagpamatuod nga isa ka sa akong grupo. Suotan eh. Nene llora, llora. Eres un atraso y ahora tengo un novio nuevo que me hace ram, pam, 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 pam. Putik, it's time to change. Ram, pam, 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 pam. Lando? Ayaw pa ginana Lando. Di na ko si Lando, ako na si Charles. Kasabot ka. Lando! Si Charles na ko ron ba? Bigyan ti karon. Ayaw Lando. Ayaw ba? Ako ang naka-chin. Okay na ba to, boss? Okay kayo. Chin! Chen, lingawa si Lando sa kilid. Ikaw na akong ginahulat. Okay, tagal kitang hinanap. Tara. Pa! Jong. Si Lando pa na lalaki na. Jong, pasagdiin na lang to, Jong. Kaya na yung mga butang nga magbago. Grabe, pero may lang kumabiyaan ni pa. Dili, Jong. Dili jud pa. Jong! Dili Jong! pa. Jong! Pero meron kumabiyaan pa. Hindi na ako ni kaya pa. Relax, Jong! Gana akong pirmi ni Lando pa. Jong, paminawa ko, Jong! Di lagi Kuya, pa. lagi, Jong ba? Ikaw na mga pungan pa. Jong! Jong pa. Kabalo ko sa weakness sa ilang kadaysa. Makabuwang yun si Lando pa ba? Grabe sakit kaya akong dugan pa. Kibiyang kong Lando pa. Tindog na, Jong! Dili lagi pa. Ayaw pagpadalaan na, Ayaw Jong! pa, ayaw pa. Ayaw pa ba ba? Tindog na, Jong! Hindi mo mapungan ba? Si Lando lang akong Paminaw sa sako, Jong! Di lagi pa. Ibundak ti karon. Han, tanaway mong kuya oh. Kunya, sa may naaana? Kabalo ba kakin sa hinungdan aning tanan? Wala. Putik! Si Marky ang inundang na ng tanan. Mao ba? Di man siguro. Unsay dili? Tanaway mong kuya oh. Lando. Lando. Kung wala niya gidala si Gretchen, dili malalaki si Lando. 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 Dili mabuwang imong kuya. Pero ang gibiyahan ko ni mo, Lando. Sugod karong adlaw Marky. Gisumpaan ako sa kinatasan nga dili na gyud mo magduol ni Hana. Pa? Walay pa. Sulod! Pa? Sulod na! Be? Relax be, relax be, relax be. Be? Ayaw ka problema ana, si Marky ni. Daghanig plano sa kinabuhi. Sulod na dayon Hana. Di na ka makagawas. Makitaan raman nato na kung dili jud mi magkaduol ni Hana. Tanawo na to ng mga diskarte ni mo be. Hulata ang pagbalik nako. Tara boy.